og moves ba? Di na maong. Nga nira naong. Ana. Wala naman kay ka. Utik ba? Dili ko. Ka moves. Kaya ka mag-moves. Ningahi na mong ulo. Ako na yung una. Ana ra na. Liba ka. Undangon na nato ni. Wa ko nalingaw ni mo. Pwede mautas sa moves ni mo. Ha? Undangon na ako ni. Uy! Nay, nag-jogging padulong dari ba? Kay ka. Wa pa'y nakapili sa kuha. Malingaw na gyud ko karong adlaw. Nakakita na gyud ko kalaban. Karon ka, doon lagay sa kuha. Payat! Dali, agad! Ano nanawag ba ni sa kuha? Kitsa ka niya. Si Johnny Boy man diyan na. Ang King of Dama din sa Tagum City. Nga nung gitawag man ko niya. Puro gihagit yung ko niya ay. Karoon ka. Di ta kabalibaran. Payat! Tara, dali! Lingo, dali! Ako! Lingo, dali! Unsa may tuyo ni mo sa kuha, Johnny Boy? Gusto kang makighagit sa kuha sa dama? Maayo! Kaya nag-ila ka sa kuha. Wala ba ka makaila sa kuha kung kinsa ko? Ako si Manny Pokman, ang tirador sa dama. Wa ko kaila ni mo. Wa ko'y pakin ni mo. Importante, madula ta ka. Di ta kabalibaran. Sige, likod ko. Nara ang lamisa. Ug ang dama. Plasta ng dama. Ay, kung makasugod na ta. Ayan, sige, saba-saba kung king of dama ko. Karoon ka. Dito na nalagay ko sa imo, ha? Ha? Daliun na to, ni. Kay daliun ta kagpili. Daliun. Unya. Magsugod na ta. Sige, Johnny Boy. King of Dama. Paandaran na imong relo. Kay sugdan nato ni sa alas 12 ug humano nato sa alas 3. Alas 3, papahumano na tong atong dula. Sugdi na! Move na!